Actually, sir, wala na lagi. Damput na yun, no? Kaya di naman kay gireklam, na nagreklamo. So, dili man ta pwede, sir, na mudamput lang tagkaw na wala yung tayo sala. Okay. Bawal man na sa ato, di ba? Yes, ma'am. Kaya balo sa batong mga kapulisan, ana. Bisan tuod ka, o kuan, adun nagitay ka ng proseso ni ana. So, gala kung adunay nagreklamo, ato din ang taga-agaksyon. Kung sa may iyang reklamo dahil tuod, sir. Kato, ma'am, nganong gi na natulog na ang tanim, higda na ang tanim sa ilang balay, gisulod o pulis sa ilang balay, gidala o gipreso, hangtod sa pagkakaroon, nasa imong istasyon? Pati yan. Actually, nag-istorya na mi ana niya. Dari sila ang nag-relate kung yung pagreklamo sa ilang silingan. Kay ang ilang silingan, accordingly, ng ilang anak, kung magod na siya, kanang Murag RA 7610, kay kung na kanang sa bata. O sa mga, o sa mga sala, na yung good ma'am, nga iyang nahimo sa bata? Sa ilang pagkakuansa, kaya doon naman po sila witness doon. So, atong aksyonan, ang reklamo sa ato ang tawpod, na reklamo to sa iyang bana. Doon wala man ang polis doon nga ang nagkakita kay kuan man, nanawag naman lang sila nga mahal yung ilang reklamo ng ilang anak, hapit maligsan, tapos, so, dili man po na nato pwede, sir, na ato ang baliwalaon ang reklamo sa other side. Yes, yes. Kaya na, may reklamo, adun na kong witness nila. So, pag file nila o kaso, natural, sir, kay inquest proceeding man, dili man na warrantless arrest man ang atong inquest, sir, sa diha-diha panganay na hitabo, ato magit ng kuhaon. Dili kayo na gidampot lang, gikuha lang dito. Dili pa pwede mag-ingon anak, sir, may bawal man na siya. Okay. So, adun na complainant, ang nag-file ng kaso, inquest proceeding. So, ilang i-prove, sir? Amo naman ang gi-conan, sir, gani, amo nang gi-itambagan si ate regarding ana unsa atong pwede buhaton. Amo lang purpose ani, ma'am, is to find out, basic doon ay undue detention. Kaya hangtod sa pagkakaroon, preso pa man gyapon ni. Attorney, unsa imong legal advice ni attorney? Inquest man ta, sir. Kanang gisulti sa chief of police, yes, na si obligasyon mo mo dipinsa atong reklamo kay maminaw atong reklamo, pero wala gid siya legal basis magpadakop sa usa ka tawo labi na las pa ni Malay. In the very first place, there is no such thing as caught in the act. There's no caught in the act. Kay example, hapit taligsan, di man sa nagligis. Ikaduha, namas pa ni Malay, magdali kag sakyanan sa suod sa imong lungan. So there is no legal basis na dakpon ang usa ka panimalay, usa ka tawo na labi na walay warrant of arrest. Yes, nagitawag inquest proceeding. Inquest proceeding under the law, under the constitution, under the criminal procedures, it should be caught in the act or is about to commit a crime or has just committed a crime. Very clear na sa itong batangang balaod. In fact, decision na sa Supreme Court. Number one, has caught in the act, is about to commit a crime, or has just committed a crime. Dili nang natuog kay hubog sa suod sa panimalay. Wala legal basis sa pulis, anak. Bisan sa bisan asang korte ta magkita. Bisan child wala abuse, attorney. Legal basis ang korte. Bisan child abuse katong Republic Act nga abuso sa bisan pag child abuse kasama Ramil. Dili child abuse ang tao na nahubog na matuog. Takpon. Wala legal basis. Hapit mabangga eh. Hapit mabangga eh, attorney. Administrative liability ang pulis, anak. Na criminal liability ang police kay in fact they are very ignorant sa balaod. Ignorantes las balaod o guwaas la kay baos ang gibuhat ka sa Maramel. Kay in the first place nganong budakop sa isa ka tawo na nasa suod sa panimalay bisag hubog diha basta nasa suod sa ilang panimalay dapat na ay court order. Di man sila korte ka sa Maramel, they are just implementer of the law. In fact, one of the obligation of the police is to protect human rights and that is very clear violation of human rights kasama Ramel. Ma'am, hepe, palihog review, ma'am. Nabasig doon na violate nga katungod ang imong mga pulisan eh. Sir, kaming, ako lang siguro ng pagturon dito balik ang ato ang cancer, no? Kaya actually, wala man na nga gidampok dito sa sunod yung business paninalay. Lagi, nagsinibilian para ba imong mga pulis, hepe? Nagsinibilian? Kuan lang siguro, sir. Ako lang siguro ang pagturon sa atong station, sir, no? Para at least na atay kuan. Sa istorya naman ni anak ni ma'am, nagdangit na siya sa amo dito. Wa man ni nakontento, ma'am, kay laliman kag napriso bago dantod sa pagkakaroon niya.
doon ay personal nga motive ang komplainan kay gaaway ni sila ma'am, oh. Doon nagali husay ni sa barangay. So nahimong personalan. Nahimong personalan kay doon na ni mga bikil daan. So basic doon ay kailan ni nga tropa ni mo. Mori na preso in town ng maong si Mr. Pasaylo. Dapat Pasayloon kasi Pasaylo kaya pali ito. Pasayloon. Pasayloon. Paliyog lang review ani man, no? Kay delikado biya po ni ma-administrative mo ani. Paliyog lang review man, no? Sa mga gihimo. Kay dunay away di ay. Dunay away ni sila. Sige na mag-landless, ma'am, no? Kaning complainant. Katubang, Miss Barangay na, sir. Oo, naadi ay. Kahit aksyon. Kung ano eh, murag doon ay personalan, ha? Unya, murag nigamit og pulis para ipito ng imong... Wala man ka nasamad ang bata? Wala gyud, sir. Wala gyud. Wala man dahil ni ma'am. Unya, wala na ka-uniform ang pulis? Nay, nag-uniform ang murag upat. Inya ang... Aw, ang tulo, pero ang upat, wala. Kay nakauna man sila permiro. Pero ang katong nakauna, wala ni ingon nga. Kanang, tay. Ah. Nagkuara siya ba? Nagplastar sa kumbana nga, tay. Tulog na dito, tay. Okay. Attorney? Okay. Kasama Marmel, ato sa padumduman ang polis, natay of course ang mga polis, pwede mo gamit sila provision sa balaod kanang gitawag na presumption of regularity in the performance of official duty. Isip usa ka polis o sa ka public official, nalaslay right mo claim anak kanang presumption of regularity. But kanang gitawag presumption of regularity kasama Marmel, mapildi na siya sa presumption of innocence. Presumption of innocence sa usa ka tawo. Presumption of innocence unless proven guilty beyond reasonable doubt. Okay. Bisan pag unsa ka criminal ang usa ka tawo, he is presumed innocent. But pasabot ang katong nagreklamo ang naay obligasyon na magpresenta og ebidensya na guilty tong usa ka tawo. Dili ang usa ka tawo ang magpresenta og ebidensya na siya inosente. Kay presume na siya na inosente kasama Ramil. Okay. Dapat mo ni dumduman sa mga pulis o dapat they should study criminal law labi na katong gitawag criminal procedure, law on human rights o kaning atong gitawag batakang balaod, dapat i-review na nila kay mo nang daghan kayo makalusot na mga criminal kasama Ramil tungod sa mga pulisan na way kahibaw sa balaod magpatakatakag dakop pagkuman wa man day basihan sa pagdakop. Muna, very clear sa itong balaod na dapat mo gina sa criminology sa kaning mga pulisan na sila subject about criminal procedure, na sila subject about constitution, bill of rights, kay mo na siya pinaka-importante to be one of a police officer. Okay. So, ito naman yung kaibigan po ninyo, si Attorney Mark Tolentino sa programang Attorney Mark Tolentino Audio on Demand. For free legal advice, please call me Landline within Metro Manila 7209-6203. I repeat po, 7209-6203. And mobile number natin, pwede kayo mag-text, tumawag, or through Viber or WhatsApp sa 0917-329-5353. I repeat po, 0917-329-5353. And pwede rin kayong tumawag, mag-text or through Viber sa 0932-885-6203. And please follow me sa Facebook page po natin sa facebook.com/MarkTolentinoLaw and sa YouTube page po natin sa youtube.com/MarkTolentinoLawBlog. Thank you po for following me and please support all my videos and blogs. Ito naman yung kaibigan po ninyo, si Attorney Mark Tolentino.